na, uy. Sakay na ba? Sakay. Sakay na dayon lagi. Oy. Lagi ka pagkakay. Sakay na ba? Sakay no. Lagi ko masakay. Adi juga. Dili. Love, Oh. if ever ba nga baki ko niya, na ako sa niya, maligsan ko. Nya. Nya. Imo ko ligsan. Oh, patay mahimo oy. Og naligsan ako ang kalit ra kag labang kay kababay ka ng mga baki nga. Taka lag ambak-ambak na mo. Sugat yun sa suga. Ligsan ka wa mahimo. So imo jud kung ligsan di ay kung mabaki ko. Kung for example ako ganitong baki. Uy. Sa pagkaibaw na ko baki ka. May mababay-babay ka nga ikaw to. So if ever gani, if ever ako maligsan Wa koy mahimo ang lagi baki og ko. mataka sa kaglabang mudas magkasligi ligsan jud ka. Lan jud kay mingon ko kanang hawa ki nya nan lata na ka. Kita ka ng mga baki des kalsada oh. Ano So imo jud ay kung patyon si ay wala sa kanya. magbuwag tayo og mauna ay. Uy, unsa na sa utok nimo? Inaog kay naog ko. Hala ay. Ihunong dayon ba kay mo naog ko. Sige paginit niya. Be. Naog ko. Naog magas ka. Balik diri sa kayo uy. Da. Uy. Ano ba? Ayo lagi sige sunod-sunod na ko lagi. Hindi ko musakay. Perti ba tong layo ay nyo dali na ba kay ato lang ka bahala lang. Ato ka masabot-sabot na nyo. Di ba sakay na yun? Ko. Sakay na ba? Hindi ko. Sakay na ba? Hindi lagi ko musakay. Dali. Sige na. Sakay na ba? Eh, Mukha ay. sorry na to. Dili lagi ko musakay. Sakay na. Dire no, sama sa kasiya po. Di lagi ko musakay sa mukha ba nimo na dong. Sakay na ba? Diyo. Kaya ato di ka ninyo ha. Di lagi ko. Di na ba? Ano? Dali na ba? Di lagi ko oy. Uy. Wala sira. Dili ba? Sakay ba? Sa iya pa magluod man dayon. Ay dali na. Sakay na kaya ato di ka ninyo ha. Iya pa na ay. Iya. Sakay na ba? Diyo. Musakay. Ano? Hindi ka mugos. Kumusakay. Asa na yung mga kini? Dali na ba? Sakay na god ka kuya ka dali niya ay. Dali ba? Ukta na lang ka ha? Ukta na lang ka. Dali. Sakay dali. Sakay na yun. Di lagi ko musakay. Dali na uy. Sakay na ba? Sakay. Sakay na dayon lagi. Oy. Lagi ka pagkakay. Sakay na ba? Sakay no. Di lagi ko musakay. Adi juga. Dili. Di juga. Dili. O sige, bahala ka ay. Kulay na tayo ha. Hoy, joke ra ganito. Joke ra ganito lalayo ko. Ako na lang usta. Hindi saryo ib sige joke ra gani balik na lang ko dagan na sa na ikawatan dira. Saryo!